Unsa man ang mahitabo, inig balik ni Jesus. Walay kamatayon ang kalaglawas ray mamatay? Pangutana, nganong mahadlok man ka? Kung ang imong namatay nga tatay, namatay nga bana, namatay nga igsuon, unya niduaw nimo sa imong kwarto, nganong manlimbaot man imong balhibo, nganong mahadlok man ka? Namatay gyud gihapon si Adan ug si Eva sa human sila makasala. Ang pangutana, kung wa pa sila makasala, mga matay ka sila? Correct. Unsa man ang mahitabo, inig balik ni Jesus. And specifically, kining duha ka kahimtang sa kinabuhi sa tao, nga kining duha, death and resurrection, dunay ginganlan ang Biblia nga una og ikaduhang kamatayon, duna po'y gitawag ang Biblia og una og ikaduhang pagkabanhaw, ato nang hisgutan ni ining musunod nga pipila ka gutlo. Apan for the time being, please follow with me as we read the statement of belief number 26, death and resurrection. The wages of sin is death, but God, who alone is immortal, will grant eternal life to His redeemed. Until that day, death is an unconscious state for all people. When Christ, who is our life, appears, the resurrected righteous and the living righteous will be glorified and caught up to meet the Lord, to meet their Lord. The second resurrection, a resurrection of the unrighteous, will take place 1,000 years later. Mauna ang atong statement of beliefs. For the sake of our viewers and listeners sa Hope Radio, ato ning hubaron sa Binisaya. Ang bayad sa sala, fundamental beliefs number 26, ang kamatayon o ang pagkabanhaw. Ang bayad sa sala, kamatayon. Apan ang Dios nga maulamang ang dili mamatay, maghatag og kinabuhing dayon sa iyang mga linuwas. Hangtod ni anang panahona, ang kamatayon kahimtang diin ang tao walay kalibutan. Kung sa in English pa, unconscious, wa siya'y labot sa ginahimos mga buhi. Sa dihang si Kristo nga mo'y atong kinabuhi mo balik, ang nangabanhaw nga matarong ug ang mga buhi nga matarong pagahimayaon, glorified, ug pagasakgaon, ascended, aron sa pagpakigtagbo sa Ginoo. Sa laing bahin ang ikaduhang pagkabanhaw nga maoy pagkabanhaw sa mga daotan, mahitabo unya human sa 1,000 ka tuig. Anaa diha ang mga teksto nga atong pagatun-an ning kagabhion. Okay, atong unahon kining usa ka introductory note alang sa pag-andam sa inyong huna sa atong pagtulun-an karon. Ang kalibutan higala. Labi na gyud ang kalibutan sa mga dunay relihiyon. Nabahin sa duha ka dagkong kampo, kalabot sa kahimtang sa tao, human sa kamatayon. Usa ka pundok ug labing daghan sa mga tao nagatuo sa ginganlan natog immortality of the soul, ang walay kamatayon nga kalag. Ang laing kampo which belongs to the minority nagatudlo sa kahimtang sa mga tao nga nangamatay nga mabanhaw. So ato lang ibutang sa in English, ang contention in this great doctrine of death and resurrection is between immortality of the soul versus resurrection of the dead. Ang buti pasabot ni Ana, hay mang yo'y tinuod nga pagtulunan sa Biblia ni ini, because we are talking about the doctrine of the Bible, which from the very beginning atong gisgutan. We will base our beliefs, our teachings, and what we teach the people on what the Bible teach. Because sa ato nga theme, sa atong COVID Gospel Series, maingon man sa atong Jesus is still the answer, ato gyud hinumduman kanunay ang atong motto. Please say it with me. God said it, and I believe it, and that settles it. So we have to deal with the question today. What is really the issue here? What is really the truth? Is it
Immortality of the soul, walay kamatayon ang kalag, lawas ray mamatay, or resurrection of the dead. Abi ninyo nganong importante nga ato ng masitol, kay dunay mga tao nga murag nasagol ang ilang pagtuo. Mutuo sila nga ang tao nga mamatay, ang iyang kalag, buhi pa, ning gawas lang sa lawas. Apan, nagtuo sad sila nga pagbalik sa Ginoo, mga banhaw ang nangamatay. Now, ug inyo nang kwentahon kana nga klase sa combined nga pagtuo, mura na siya matawag tag hinubog. Correct ang Biblia. Babylonian confusion. Ang mga tao nakainom sa bino sa kaulag sa Babylonia, which is a symbolical description of the prophetic meaning of Babylon in the Bible, Revelation 17 and 18. Ang babae, kung ang relihiyosong kalihukan, managpainom sa daghang katawhan sa bino sa iyang kaulag, which is symbolically, ang usa ka relihiyoso nga pundok nga mitudlo sa katawhan sa dili gikan sa Biblia nga pagtulunan. Maunay bino sa iyang kaulag. Pagtulunan nga not biblical anymore, kaulag gud sa ato pa naanay spiritual adultery. Ni-accommodate na sa pagtulunan sa mga pagano. Mao kana ang resulta. Nagatuo sila nga ang kalag dili mamatay, lawas ray mamatay. Ang kalag mulugwa ra mo balik sa Ginoo. We are going to deal with that shortly, how biblical that is or how unbiblical that is. And on the other hand, samtang nagtuo sila nga dunay kalag nga ning ngadto sa langit or ning langoy sa impierno humaniyas iyang kamatayon, nagawali pud sila. Nga inigbalik sa Ginoo, mga banhaw ang mga minatay. Na, how will you put this together? Kinsa pa may banhawon kung tuanas langit? So we have to settle that matter with fundamental beliefs number 26, death and resurrection. Kamatuoran nga dili ninyo ang ayan kalimtan. Usara ang dili mamatay. Ang Diyos ra. Immortality is an attribute only belonging to God. No one among the angels, no one among the creatures are immortal. Well, tingali dili talang na i-appeal sa atong diskusyon karon, are angels immortal? That can be a different subject matter. But the Bible describes that the only one who has immortality is God Himself. Although sa Bible, kanang word nga immortal, gitranslate kana gikan sa Grigong pinulungan athanasia, nga ang kahulugan pagkawalay kamatayon, deathlessness. Ang ikaduha nga pinulungan aptharsia, incorruptibility, ang pagkadili madunot. Mauna ang kahulugan sa word nga immortal as far as the Bible is concerned. Walay kamatayon, dili madunot. Now, ang balaang kasulatan, nagplastar kanato sa kamatuoran nga ang bugtong dili mamatay, ang Diyos ra. 1 Timoteo 1, versikulo 17. Ato nang basahon. Because we are talking about breaking the bread of life. 1 Timoteo 1:17. Unsay giingon dinhi sa 1 Timoteo 1:17, please listen to the words. 1 Timothy 1 verse 17. Unsay gisulti ni San Pablo sa 1:17. Nag-ingon siya diri, now to the King eternal, immortal, invisible, to God who alone is wise, be honor and glory forever and ever. The term usually rendered, kanang gitawag sa Biblia nga soul and spirit. Kanang word nga soul and spirit, kalag ug espiritu. Sa English Bible, labi na gyud sa King James Version, it is mentioned about 1,600 times. Sa ato pag mangita kag Bible Concordance, pangitaon nimong soul ug spirit, kanang word nga soul ug spirit, it is mentioned in the Bible 1,600 times, both sa Old and sa New Testament. But, bisan sa makausa, wala gyud direction, wala gyud description ang Bible nga ang soul
og ang spirit immortal kundili mamatay. Wala. Meaning it is not associated to immortality or immortal. Now, unsa may kondisyon sa tao? Sa dayong buhat sa Dios kanila dito sa tanaman sa Eden. Ang mga Bible teachers o ang mga Bible commentators, united sila sa pag-interpret sa kahimtang ni Adan o ni Eva. Were they immortal? Were they mortals? Well, nasayra na nato. Nga, namatay gyud gihapon si Adan o si Eva, bisan human sila, sa human sila makasala. Ang pangutana, kung wa pa sila makasala, mga matay ka sila? Correct. Mauna ang gisulti sa Bible. When they were created by God, God created them with what we call conditional immortality. Hinumdumi, sa tanaman sa Eden, gibutang sa Dios gawas ni atong kahoy sa pag-ila. Kansang bunga, mao ang pag-ila sa maayog sa dautan. Dito po sa tanaman sa Eden ang tree of life. Nga ang makakauni ining maong kahoy, dili sad siya mamatay. Apa ni anang presensya ni Adan ug ni Eva sa tanaman sa Eden, ang gihatag kanila sa Dios, ginganlan nato conditional immortality. Nganong conditional man? If they will remain to be obedient throughout life, they will be immortal, not subject to death. But if they will disobey, kay mo man gisulti sa Biblia, for the wages of sin is death, and all men have sinned. Roma 6:23 o Roma 3:23. None, mawala kanila ang ilang conditional immortality. And that is exactly what happened. Sa nakasala sila, kay nituo man sila sa gisulti sa primerong bakak nga na-record sa Biblia, sa Genesis 3, versikulo 4. Ang pinulungan sa yawa nga misulod sa bitin, nga maingon kang iba, ha? Didaan di ay mo sa Dios sa pagkaon ining mga prutas? The devil was trying to initiate a conversation, and Eve engaged in that conversation. Munay unang lakang sa sipyat ni Eva. Ni-engage siya conversation sa yawa. Na hinumdumi yawa was a lot wiser than Eve. Eksperyensya o pagkalinalang. Taas ang manulunda kaysa tao. Kulang sa kasinatian si Eva, wa pag yun siya kaagig diskusyon. Kaya ang ilang istorya ni Adan, wala man sila kahisgot ini mga butanga, nisulod siya conversation uban sa yawa, o sa ingon nga paagi, nasud siya bulsa sa yawa. Tanawaran ninyo kung sa gibuhat sa yawa. Ang una niyang statement, dili mao ang tinuod, apan iyang gigamit para mutubag si Eva. Niingon siya pagsulting, Eve, gididaan di ay mo sa Diyos sa pagkaon sa mga prutas ining tanaman? Immediately, ang instinct ni Eve, mutubag. Dili man na mo igisulti sa amo sa Ginoo. Ang gisulti sa amos Ginoo, makakaon mi sa tanang prutas dinhi sa tanaman. Apan? Di lang namo kaunon ang bunga anang kahoy nga naa ka. Kay mamatay mi og mukaon mi. Katawa ang yawa diha sa bitin, ha? Giilad lang imos Ginoo. Ang Ginoo mo'y gibutang sa yawa nga bakakon. Tanawa, sa pagkatinuod og mukaon mo ni ini, dili kamo mamatay. Tanawa ko, nakakaon, namatay ko. Wala, enjoy noon ko, kaon-kaon. Bitin gani ko, makasulti na hinoon. Ingon, ana ang mahitabo og mangaon mo. Mahimo mong sama sa Dios. And you know what happened after that? Misud ang kagaw sa original nga COVID nga nagtawat sa tanang kaliwatang tawhanon, ug ang Biblia nag-ingon, gikan sa pagkasala ni Adan ug ni Eva, ang tao subject na sa kamatayon kay ang tanan nakasalaman. Now, although people are born mortal, the Bible encourages them to seek immortality. Asa man nato makaplagan ang immortality, eternal life, kang Ginoong Hesus. Roma 6, versikulo 23. Ato rago nang basahon kay nindot ning naata gasunod sad sa mga text nga gikan yun sa scriptures, because that is what we are supposed to do. Romans 6:23. Unsay giingon sa Romans 6:23? Listen, ingon siya diri,
For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. In some other parts of Scripture sa Korinto, nag-ingon nga, pinaagi sa usa ka tawo, misulod ang sala, ug ang kamatayon. Pinaagi usab sa usa ka tawo ang ikaduhang Adan, which is referring to Christ. Misulod ang kinabuhing walay katapusan. Now, ang imong pagpakadawat sa immortality, si John, nagpuin siya, that we receive the gift of eternal life when we accept Jesus Christ as our personal Savior. Matod pa niya sa 1 Juan, Kapitulo 5, versikulo 11 hangtod sa 13. 1 Juan, nindot nga pinulungan ni Apostol San Juan. 1 Juan, Kapitulo 5, mga versikulo 11 paingon sa 13. Unsay giingon? And this is the testimony that God has given us eternal life, and this life is in His Son. He who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Gihataga na ta sa kamatuoran. Munang ang John 3:16 ang pinaka-well-known nga teksto sa tibuok kalibutan. Nga na, ginganlan ni siya the most well-known because probably everyone will agree this is the most popular text in Scriptures. John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will have eternal life. Mauna ang saad sa Biblia. Makadawat sa kinabuhing walay katapusan ang mutuo kang Hesus. Ang dakong pangutana sa mga dili pareha natong pagtuo, dili Kristohano nagaingon, kung ang Biblia nag-ingon ang mutuo kang Hesus, dili mamatay. Nganong mga matay man lagi mga Kristohanon? Nganong naaman lagi mo yung mga mitiryo? Unsa man ang nangamatay? Kristohano na sila, dili. Nagtuo na kang Kristo, dili. Simple lang atong tubag. Tumutuo ba po na sila kang Kristo? Nangatong nangamatay man nga ang inyong teksto, for God so loved the world that whoever believes in Him, the Son, will not perish but have everlasting life. Nangamatay sila nga may pagtuo kang Hesus. Nanong nangamatay man? Atong tubag sayon, unang kamatayon kanang ilang namatyan. Kanang unang kamatayon sumala sa Biblia, mauna ang kamatayon nga nahimo natong panulundon kang Adan o kang iba, human sila mahulog sa pagpakasala. Maunang kamatayon na ang way pili, matarong ka, dautan ka, mamatay ka anang kamatayon na. Muna'y giingon ni Hari Solomon sa Ecclesiastes 9, versikulo 2, Ecclesiastes 9, verse 2. Ingon pa ni Hari Solomon, all things will happen the same to all people, whether they believe in God, whether they don't. Whether they worship, whether they don't, whether they make oath, or whether they don't, all things will happen the same sa tanang tao. Ang kamatayon, walay exception, no respecter of persons. Apan, ay kalimti. Ang unang kamatayon kana, ang bayad o resulta sa sala ni Adan ug ni Iba, ug kita, ingon nga liwat ni Adan ug ni Iba, makaagitaan ang kamatayon na. Apan, ay kalimti. Kanang kamatayon na, ginganlan sa Biblia, katulog. Temporaryo. Hamubo nga panahon nga kamatayon. Muna'y kalainan sa first death o sa second death. Ang first death, temporaryo, kadiyutra, ang mamatay, bubangon. Nganuman, ang first death is only known in the Bible as sleep death or temporary death. Different from the second death. Ang second death, eternal death. Ang mamatay sa ikaduhang kamatayon, di nagyud mo bangon o wala nagyoy pagbalik pa sa kinabuhi. Kay ang second death, para sa mga tao nga wag yun mo ila sa Dios, wag yun mo dawat sa kabubuton sa Dios sa ilang kinabuhi. Namatay sila, mamatay po sila sama sa tumutuo sa first death, apan banhawon sila,
Naapoy gisgutan nato karon ang pagkabanhaw duha pud ka klase. Ang unang pagkabanhaw ug ang ikaduhang pagkabanhaw. Apan ang unang pagkabanhaw sa nangamatay sa unang kamatayon nga tumutuo kang Hesus. Ato man ang mahisgutan sa nagapadayon ng atong diskusyon. Mao ni ang giingon sa Biblia. Death is only a sleep. Ecclesiastes 9 verse 5 and Ecclesiastes 9 verse 6 and Psalm 146 verse 4. Unsa may giingon diha? Ang mga taong nangamatay wa gyoy labot sa gihimos mga buhi. Meaning, way kalibutan, unconscious. Nganong gitawag man nag-sleep death? Kay ang kamatayon, ang taong matulog, nganong gitandi man na sa katulog, kanang kamatayon na. Kay ang taong matulog, bisag unsay buhaton sa mga nagmata, wa siya kalibutan. Kung pikatan mo ang imong isig katao, samtang siya natulog, di gina siya mubalos o pikat. Nga naman, wa man siya kahibaw kung siya imong gihimo. Kami mga igsuon, ang uban ninyo nga tingali at among kaubanan sa kolehiyo makabati na niining istoryaha, ug nahibaw ug unsa akong gimin. I'm not going to mention names, but this is an illustration. For the sake of illustration, may kauban Miss Dormitorio sa Mountain View College nga kusog yung kaay mo hagok. Grabe yung kusuga mo hagok. Ang problema kay gwardya siyag magabi. Sumatug siyag maadlaw. Arang-arang na lana. Kay dili man kayo disturbo ang tulog sa adlaw. Kay ang tulog sa gabi mo na disturbo. Kay nangatug na tanan na ay nag-andar ang dormitoryo. Apan siya matug siyag adlaw. Kay gwardya man siyag magabi. Usa ka panahon ni ana gibinuangan siyang roommate. Butangan bitaw nilag microphone og trumpa, unya ang microphone og trumpa samtang natuog siya, gipaatubang nila sa girls dormitory, naingon ang kababayanan, unsa man nganong naa may sound ang boys dormitory? Ingon sila, hagok na ni kuan. Gitawag ang uyab. Tayo paminawa, unsa man na nganong naa may sound ang dorm? Ay, ang hagok nas imong uyab. Higala, wa gyud intaoy kalibutan ang atong igsuon samtang natuog siya, gibinuangan siya, mao na estado sa mga nangamatay sa unang kamatayon. Ang nangamatay, huwag ginay kalibutan sa gibuhat sa mga buhi. Busa, dili tinuod ka nang giingon nila, nga ang namatay na, mubalik. Sa pinulungan pa nila magparamdam. Sa may magparamdam? Kalabit ako nung patay na, apaning duaw sa buhi kay nagpahinumdum. Well, for the sake of illustration, pagkamatay ni Dulpe, a few weeks later, ang iyang kaipon o asawa ba si Siya Padilla, niingon gyud, nagparamdam kuno si Dulpe kaniya. Si gimingaw na hinuon siya samot, kay nagparamdam. Upon you know what happened after that? Less than just a few weeks or a few months later, naminyo si Siya Padilla, katong paramdam higala, dili gito tinuod nga nagpakita si Dulpe nga naglingkod kuno kilid sa katri na may uban mga tao nga moingon ana nga ang namatay ning duaw nya naglingkod sa kilid sa katri duol sa bintana. Pangutana, nganong mahadlok man ka kung ang imong namatay nga tatay, namatay nga bana, namatay nga igsuon, imo gina siyang igsuon unya ni duaw nimo sa imong kwarto, nganong manlimbaot man imong balhibo, nganong mahadlok man ka? That's another indication that's not the real brother, that's not the real father, that's not the real husband, it's someone else. It's the enemy of God personalizing. Kay mo na yung trabaho, samas pagsunyas bitin sa tanaman sa Eden. Gamhanan siya, makapersonify siya, but ang kanang naglingkod sa kilid sa katri, imo ng amahan? Uy, kung imo ginang amahan, haluga, tay maayo kay giduaw ko nimo. Pero ngano magpakakita nimo, ana, nanlimbaot mang balhibo, ug nakaingon man ka, multo. Because even inwardly, it is telling you that's not your real loved one. That's biblical. Ayaw kalimti mo na gitudlo sa Biblia, ang taong nangamatay, walay labot sa gibuhat sa mga buhi. Ecclesiastes 9, versikulo 5 o versikulo 6. You want me to read that? I will, for the sake of our teachings. Ecclesiastes 9, versikulo 5 o 6 nagaingon diri, for the living know that they will die,
but the dead know nothing, and they have no more reward, for the memory of them is forgotten. Verse 6, also their love, their hatred, their envy have now perished. Nevermore will they have a share in everything done under the sun. Verse 10, asa man day sila paingon, dahil nilang kamatay, ning diritso ba sila sa langit? No. 10, whatever your hands therefore find to do, do it with your might, for there is no work, or device, or knowledge, or wisdom in the grave where you are going. Ang tanang nangamatay, tua paingon sa ilang lubnganan. Og nangatulog sila sama sa katulog nato rong gabi. Ang kalainan ras tulog nila ug ang tulog nato ang kataas sa panahon. Kay kitag matulog tarong gabi, mo bangon ta pagkabuntag. Silang nangamatay sa unang kamatayon kung mga tulog sila, mo bangon sila sa kaadlawon sa pagkabanhaw, inigbudyong sa trumpeta sa Diyos, sumala sa Biblia. Let us go on with our study here. Death is sleep as we have already known. Ecclesiastes 9 verse 6. Og niya pa, importante kaayo ni. Kay naay ubang tao nga tungod lagi ining pagsud sa pagtulunan nga buhi pa ang kalag sa tao, naapa siya, tuwa siya sa langit, nakikauban siya sa Diyos. Which is not biblical teaching, but is a teaching of the church, unfortunately. Nga dunay mga taong balaan sa Dios, nga tuwa kauban sa Dios karon, ug kun mga liyata ilangalan, ato silang sangpiton, ingno nato nga palihog, sangpiton nato ilangalan, ingno nato sila palihog. Ang ako bang petisyon sa Ginoo, dalain taon ni di man ko kaduol sa Ginoo akura, apan duulon ta kay kamo may amigos Ginoo naa naman mo sa langit. Palihog ang akong hangyo sa Ginoo, kuan in taon ni dalar kay aron sama kuno sa matod panila sa istorya ha, sa mga gi-rationalize nga imong mabasa sa ilang libro o sa ilang pangatarungan. Sama kuno sa kasal sa Kana nga sa dihang nahutda na og bino. Unya, naapa ang mga nanambong sa kumbiti sa kasal. Ang inahan ni Ginoong Hesus, miduol sa iyang anak ug miingon pagsultinak. Nahurot naman ang bino. Daghan pa magbisita, tabanginak. Og ana nga basihanan sa istorya sa Biblia, gituuhan nila nga bisag unsay isulti sa inahan sa iyang anak, buhato na niya. Muna nga, karon sangpitan ninyo ang inahan. Ayaw ang Ginoo, ang inahan. Kaya ang Ginoo, busy kaya na siya. Apan ang inahan, maminaw na ninyo. Paminaw, God, higala. Dili in tao ni pamlapdos or pamunal ning among gihimo diri sa channel. Amo lang yung pagdaka ninyo sa kamatuoran. The Bible says, Psalm 115, verse 17, Salmo 115, versikulo 17. Unsay giingon diri? Salmo 115, versikulo 17. The dead do not praise the Lord, nor any who go down into silence. Unsay giingon? Sa Binisaya pa na, ang patay dili magadaig sa Dios, ni si bisan kinsa nga mi panaw paingon sa kahilom. Unsa may kahilom? Ang mintiryo, ang lubnganan. Walay usa sa mga nangamatay nga makaduol sa Dios. Kawa may tuwa dito ang mga tao nga taga diri sa atong yuta kaniadto apan karon tuwa na sa langit na record pud sa Biblia. Na si Enoch nga sa Henesis pa wala gyud mo agi kamatayon gikuha sa Dios nga buhi. Na si Elijah nga nagsakay sa karwaheng kalayo apan gisakgaw sa Dios tuwa pud siya sa langit. Naapod si Moises nga sumala sa basahon ni Jude. Giilog ni Michael o gida sa langit. Higala, ang tanang nangamatay, they are in their graves. Whether you talk about Adam, whether you talk about Eve, whether you talk about David, whether you talk about Abraham, whether you talk about Moses, Joseph, Jacob, Isaac, all those who died in the Bible, you read them in the book of the Kings, 86 times nga ang mga hari gitawag nga og si Hari Manases may katulog, og si Hari Joas may katulog. Unsa man ang tuluga? Kanang pukaon pagkabuntag? No!
ang ilang kamatayon is referred to in the Bible as sleep death. Unang kamatayon ka na. Ang kamatayon, nga way pili, matarong og dautan mamatay ana. So ay kabala kag tumutuo ka sa Dios, apan mamatay ka nga naman. Kanang imong kamatayon temporaryo. Gitagana sa Dios nga mubangon ra ka. Ako ning gisgutan sa inyo. Kay ang mikuyanap sa kalibutan karon, unfortunately sama sa kong giingon sa sinugdanan, minority ra ang mutuo sa resurrection of the dead, apan majority ang naghuna-huna sa immortality of the soul. Asa man kuhaan ang immortality of the soul? Naa sila'y pipila ka teksto nga makuha, apan ang usa sa labing prominente ni ining tekstuha. Ako na ning gitun-an og nabasahan og nadunggan sa makadaghan. Matod pa nila, tan-awa ra pastor, sa Lucas Kapitulo 16, na ay gisugilon si Jesus nga kaagi sa usa ka taong dato og kabus. Ang dato nagkaon uban sa kadagaya. Apan ang kabus nga ginganlag si Lazaro. Nagpakilimos og niingon in taon nga pagkanaalang ko gamay sir, bisag mumho lang sa irahom sa imong lamisa. Apan wala siya tagda sa dato. Naabot ang panahon nga namatay silang duha. Og sa pagkamatay na nilang duha, kining dato didto siya mabutang sa impierno. Apan ang kabus nga si Lazaro didto sa sabakan ni Abraham nga matod pa nila mao ang langit. Sabakan ni Abraham god. Sa ato pa gituuhan nilang tuwa sa Abraham sa langit, tuwa si Lazaro kay butan man gisabak-sabak sa amahan nga si Abraham. Muna gigalan sa awit sa mga batanon, Father Abraham has many children. Diha nagipanguha. Apan ka na nga pagtulunan nga si Abraham buhi o si Lazaro pagkamatay niya, gisabak ni Abraham, unya niingon kinin dato nga, Sir, adto sa kang Abraham, hangyo siya. Pwede ba sir? Imo lang kong tagaagi gayon nga makabalik sa kusyuta. Kaya akong sultihan ang akong mga parenti, nga ugnay mga makililimos dito, nga magpakilimos nila, ilan tabangan, kay lisod na kaig manunod sila nako diri sa init kay nga impierno, maot kay nagmahitabo na, ingon ang si Abraham, ay, sultihan ta ka, bisag ipalosad ta ka, dili na sila patuon nimo. Na naman ko'y gipadala dito, silas Moises, ang mga propita, wa man gani sila ni patuo, bisag palosaron ta pa ka. Dili na sila mutuon nimo. Ingon ang, si sir, palihog, bisag ipatuslob na lang ang kamot ni Lazaro sa tubig, aron iyang ipatulo ang tubig sa akong dila. Dip your finger on the water and cool my tongue because I'm tormented in the fire. Lucas Kapitulo 16 na. Ang ubang mga tao nga nagtudlo og Biblia, nag-ingon nga, naay record sa Biblia, nga ang namatay, tuwa na sa langit, o tuwa na sa impierno. Higala, please, understand this. Luke chapter 16 is not a true story, it's a parable. You know what a parable is? Sambingay nga kakuhaan natog leksyon. Nga ang importante, ang leksyon dili kay ang istorya. Ang leksyon sa istorya mo importante. Ang buot ipasabot sa maong sambingay, buhata. Ang angayan buhaton sa buhi pagkasamas giingon sa Mateo 25. Nga giuhaw ako, inyo kong gipa-inom, gigutom ko, inyo kong gipakaon. Munay Mateo 25, munay buti pasabot ni aning sambingay sa Lucas Kapitulo 6. Buhi pa ka na ay nagpakitabang di mo tabanga. Kay wa kay labots gingarian sa langit. Apa ngano nga ang uban nga mo argue ni ini nga gamit kini nga teksto mo ingon sila, pastor, sayop ka. Dili sambingay kanang Lucas 16. Kay kung basahon imong tanan sambingay, ang karakter sa mga sambingay walay ngalan. Kanara ang dunay ngalan, so dili na sambingay kay naamay ngalan, naamas Lazarus. Gani ang awit, naamay uban sa Negro Spirituals, gibutangan gyapon nilag ngalan ang dato. Sa awit pa sa mga quartet sa Negro Spiritual, Richman Davis. Davis kuno ngalan atong dato, si Lazarus, ang kabus. Apan tanawara, kung imong dawato na nga literal, imposible nimo masunod nga literal. Kay sambingay ra man gina, pananglitan. Ang buot mo ba ipasabot ang langit ug ang impierno
diin si Abraham nga nagsabak sa kabus sa iyang sabakan, maabot ra sa singgit sa dato nga dias impierno. Kay niingon man siya nga, Sir, palihog ipaing na si Lazaro nga ipatusnob ng iyahang kamot sa tubig. Kaya aron matuluan ang akong dila because I am tormented in the fire. Do you really believe that heaven and hell is just a stone's throw or a shout away sa distance? Kung imo nang kwaon nga literal ang Lucas 16, magproblema ka. Kaysa description sa sambingay, di yun mahimong literal. Unsa may buot nimo ipasabot pod nga ang langit sabakan ni Abraham, di yun po literalon. Simbolik og parabol gina siya. Kay kung sabakan ni Abraham ang langit, na pagkadaghanas gisabak ni Abraham, kay pertindaghanas to as langit man. O sa tanang nangamatay nga matarong to anas langit. Gisabak siya, pagka magsige nag-ana-ana si Abraham, puli-puli sila kinsa na lang itong mga matarong nga gisgutan. My point is this, brothers and sisters. Please don't use Luke chapter 16 to prove that there is life after death. Because that's not what the Bible says. The Bible will remain with its teaching. Ecclesiastes 9, 5 and 6, og maingon man Ecclesiastes 9 verse 10, og Psalm 115 verse 17. Ang nangamatay, dili makadaig kang Hiyuba, kay ang nangamatay, nagpabilin sa ilang lubnganan, bisan pa unya sa panahon sa hangtod sa panahon sa pagkabanhaw. Ato ning padayonon. Now, ang tinuod nga kahimtang sa taong namatay, gidescribe na sa Bible. Kung inyong tanawon ang kasaysayan sa diyang gibuhat sa Dios, ang tao, dito sa tanaman sa Eden, God formed man from the dust of the ground. Og sa human na niya mapurma ang kamot, human na niya mapurma ang bukton, sa dihang naumol na niya nga ang naong parihapod niya kay sumala sa dagway sa Dios man ang pagbuhat sa Dios sa tao, Genesis 1:26. Sa naumol na niya, ang Biblia nag-ingon, o gihuypan sa Dios ang tao sa kasa sa kinabuhi, gininhawa sa kinabuhi, and man became a living being, or sa uban nga version, and man became a living soul. Higala, sa Biblia, ang ginganlag kalag, soul, ruwak. Ang tao nga buhi, ikaw ug ako kalag ka. Muna nga, kurik ka ng mga ministro, nga kung naanay bautismuhan panahon sa baptismal service, moingon sila, and today we are going to receive 42 souls into the church family. Kinsa man ang mga soul? Katong mga kalag nga ning lugwa gikan sa lawas nga namatay na? O niya gibautismuhan mo? No. Ang kalag kanang imong gibautismuhan because that's exactly what the word means in the Bible. You see, sa akong gisgutan sa inyo, soul and spirit, you can read them 1,600 times in Old and New Testament. But not a single text indicate that a soul or a spirit is related to immortality. Walay immortality of the soul. Abi ninyo kinsa ginagdaan ang pagtulon-ana dinhi sa ato? Well, onas tanan, didto pa sa pagkahuman sa lunop. Sa dihang si Nimrod nagtukod sa Babil, ang hari sa Babil, si Nimrod. Unya ang iyang asawa nga si Semiramis, sa pagkamatay ni Nimrod, miingon nga, ang atong hari nga pinalangga, igo lamang siya, mibalhin siyang kaugalingon diha sa adlaw. Aron siya muprotektar kanato samtang nahinanok kitas katulog sa kagabhion, apan muhatag siya kinabuhi kanato sa panahon sa adlaw, pagbidlisiw niya. So si Nimrod, mo'y matod pa niya, the sun God. Unya duha ka tuig human sa pagkamatay ni Nimrod, nabuntis man si Semiramis. Niingon siya pagsulti, ang bidlisiw sa atong hari og Dios naigo sa akong tiyan ug mao ning akong gisamkon karon. Now you can read that in some of the stories regarding ancient idolatry in Babel. So higala kana nga klase sa istorya, I mean, you can never believe that, but it all began there. Apan dinhi na sa moderno nga times.
sa humana sa New Testament nga period, ang nagpawilnon yun ini kay karaan man ang pagtuang mga Hudiyo bitaw. For example, si King Tut, one of the greatest of the pharaohs in Egypt, kansang tomb nakalot nila ni atong 1979 nakalot nila nga the richest tomb under the pyramids dito sa Valley of the Kings dito sa Egypt. Abi ninyo kung sa ilang nakita ang iyang lubong na puno sa mga alahas. Gibutang pagani ang iyahang gimummified nga gibindahian nga lawas nga uga na lang kaayo. Mura nagbuwad bitaw nga maayo kaayong pagkapreserba. Gibutangan lang ilang giputos og golden nga image nga pareha gyud po kadako life size. Apan the richest tomb is the tomb of King Tut. Abi ninyo kung sa hinungdan ngano nga ilang gibutangan dito kay ang pagtuos mga Ehipto nga gisalo nila sa mga paganos Babyloniang karaan nga kung ang tao mamatay, igo lang na siya nagpanaw paingon sa laing kalibutan. Busa, nagpanaw man, ipabalon. Ang uban gani nga tombs, ilalom sa pyramid na diskubrihan sa mga archaeologists. Doon na pa'y bukog sa kabayo, doon na'y bukog sa sundalo, uban ang ilang helmet, nga ang sundalo di ay uga ang kabayo, di pa uban sa hari, sa dayon niyang kamatay. Nga naman, aron kuno na ay mubantay, samtang nagbiyahe ang kalag anang namatay, paingon sa laing kalibutan. Those are ancient beliefs. Karon ang atong mga pagtulunan karon, grabe na. Sa Eastern religions, duhaman ka klase. Ginganlan nila ang isa og reincarnation of the dead. Ang ikaduha, ginganlan niya transmigration of the soul. Unsa man ang reincarnation of the dead? Kanang claim sa mga tao nga bisan kinsa nato mamatay. Kung mamatay ta, mubalik ra ang atong kalag sa lain na pong kinabuhi. Munang dito sa Amerika na ay usa ka babae nga ang iyahang boyfriend kauban niya kaon sa restaurant. Samtang nangaon sila sa restaurant, naay gwapang babae nga nilabay. Ug pagkakita kanila, niingon sa iyahang boyfriend, "Hey, finally I found you." Unya gihagkan lips to lips niya sa tubangan sa iyahang sweetheart. Ingon, "Hey, what happened to you? That's my boyfriend." Ingon siya, "Now, he is your boyfriend. But in my previous life, he is my husband." Tan-awara, sa previous life ko no, iyahang bana, kay naan ang ginganlan na reincarnation. Unsa man ang reincarnation? Ang namatay, mubalik sa laing kinabuhi. Naunsa man po ng transmigration of the soul? Ang pagtulunan po sa Eastern religion, nga kung ang tao mamatay, mubalik siya sa lain na pong kinabuhi, pinaagig mananap. Munang nag-prevail dito sa India. Sa India higala, naaga ni extremist nga Hindu sect. Nga ang dato nga tao kung maglakaw siya sa dalan, doon na gyud siya ulipon nga manilhig sa dalan kay basig naa dihay mga hulmigas or mga uk-uk. Ilan ang silhigan nga naman, hibaw na mo sa India, doon na sila na anang caste system. Ang pagkategorize nila sa mga tao according to social classes. Mga dato, mga middle, o mga kabus kaayo. Ang transmigration of the soul nag-describe nga kung ang tao mamatay apan siya dato, mobalik siya sa purma sa dagko nga mga mananap. Four-footed beast, mga baka, mga lagbrahma. Brahma is a Hindu word for God. Sa ila, na ay inherent nga pagka-Diyos ang kada tao. Apan ang ilang pagtulunan mao nga, kung ikaw middle class, mobalik sa kas kinabuhi. Pero sa mga medium size nga mananap, iro, iring, kanding, karniro, dagko, dato mo, dito mo baka, kabaw, mga ilipanti, dagko man. Apan kung ultimo kamo, nga mga citizens, manaba sa gingalan nila peasants, mga kabus, kung mamatay ta, either lang uk-uk, or tago-to, kanang gagmay ba? Muna gingalang transmigration of the soul. That's why, in these parts of the world, pisan ang paghampak ni anang baka nga naamalibang sa soul sa ilang templo. Di na nila himuon. Nga naman, og himuon nila na, uy, og si Angkol oroy na.
O si auntie uroy na, o kining hulmigas or ok-ok nga naasdalan, maglakaw, silhigon ginangano man. O ang inyo uroy ng loyal nga servant kani adto sa wapan matay. Transmigration of the soul. Now, all of this are modifications of what we know as immortality of the soul, which the Bible does not teach, but unfortunately has crept into the church. You know why? Augustine, one of the most respected theologian in the big church, got his philosophies from his great teacher Jerome. And Jerome was among the avid followers of the philosophies of Plato and Socrates and Aristotle. Greek philosophers who were the outstanding proponents of what we now call dualism. Dualism is a large field of study, but one of the major fields of study in dualism is ang atong lawas prisuhan ra sa atong kalag. Kung mamatay kining lawasa, muhunong na ginhawa, ang kalag marilis na. Unya, munang mo transfer sa laing kinabuhi, transmigration of the soul, or reincarnation, or transmigration, mo balhin sa laing mananap. Higala, those things are never biblical. Unfortunately, those are the ones that has prevailed in the mentality of a large majority of the people of the world. Usa po tingali sa hinungdan ni ana kanang promotion sa mga Hollywood movies. Kaya naaw man ang mga pelikula sa mga anang ghost nga pelikula, kanang mga pelikula sa mga taong patay na si Dracula, dugay na kay namatay, pero mubalik siya kay naghari sa mga vampire nga naapa sa mga underground roads sa New York karon. Hay mga igsoon. Ang Biblia nag-ingon, kung mudumili ta sa pagpatalinghog sa matarong pagtulunan, bisan unsa nga pagtulunan, nga sugilanon lang. Lama-lama nga sugilanon. Mutuo ta. Nga naman, because we do not know what the Bible says. So, our safest thing to do is to really know what did the Bible teach. Importante ka na. The same thing is true. Ang unsa man ang giingon sa Bible, Pastor, nga kun ang kalag, ang tao mamatay, mubalit ang iyang espiritu ngadto sa Dios. Espiritu lagi, Pastor, nga mubalik sa Dios, ang lawas ra mo'y namatay, mubalik ang espiritu ngadto sa Dios. Higala, ako na nang isgutan sa inyo. Ang word nga soul o spirit, gigamit sa Old and New Testament. Ang iyahang meaning in most cases does not only mean the Holy Spirit or the bad spirit. It also means emotions, it also means feelings, it also means people's thoughts. Muna nga kung imong basahon, panang nitagaan talang kag usa ka verse. This is an outstanding verse. When the Bible talks about the Spirit of God, the spirit of the person who died goes back to God, it actually means the breath of life. Paminawa, Job 27 verse 3. As long as my breath is in me, and the breath of God in my nostrils. Sa King James Version iingon diri, samtang ang Espiritu sa Dios anaa sa akong ilong. Higala, ayaw ingna nga ang Espiritu sa Dios ang imong sipon. Dili. Ang gimini ana kadtong gininhawa nga gihatag sa Dios kang Adan, sa dayon niyang umol sa lawas sa tao nga gihimo niyang unang tao sa kalibutan. And God breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Kanang breath, sa tanawara ang formula ha, sa pag-create sa Dios kanato, dust of the ground plus breath of life equals living being. Ang death, opposite ni ana, dust of the ground minus the breath of life equals dead. Mo na meaning ana. Sama ba sa Korinte? Ang Korinte ug ang bulb plus ang power. Kung imo na ganing tangtangon sa power, wala ginaysiga ang suga. That's exactly what it means like this. Ang dust of the ground, kuha na gani sa gininhawas kinabuhi, o kanang gininhawas sa kinabuhi matod panihob, ang Espiritu sa Dios nga anaa sa akong ilong, mobalik na gani na kaniya,
mauna nga mawala na ang kinabuhi, patay na ang tao. Now, kanang resurrection higala sa Bible, duha po na kaklase. Ato namang nahisgutan ang kamatayon. Hisgutan nato ning pagkabanhaw. Sa Juan 5, mga bersikulo 28 ug 29, makita ninyo nga ang tanang nangamatay. Matarong man silag madautan. Kini silang tanan, pulos mga banhaw. Pero dunay duha ka klases pagkabanhaw. Juan 5, 28 ug 29. Listen to what the Bible says about that. Do not marvel at this, for the hour is coming in which all who are in the graves, ang tanang nangamatay, hinumdumi, wala gyud mag-ingon ang Biblia nga all who are now in heaven singing hallelujah with God, because that's not the truth. All who are in their graves will, but akong usbon ha, do not marvel at this, for the hour is coming in which all who are in the graves will hear His voice and come forth. Makabati siyang tingog ug managpamangon. Those who have done good, they will come up in the resurrection of life. And those who have done evil, they will come up to the resurrection of condemnation. Sigala, walay hinigugma nato karon nga tungod sa atong pag-ampo, tungod sa atong gigasto sa simbahan, gibayad nato sa requirement nga gipangayo sa church, wala tay namatay nga igsuon nga naaintawon sa impierno naglangoy-langoy. Apan kung atong ampuan og 40 ka gabi, bayra nato ang gi-require sa simbahan, mahabwa ra na diha, ma-upgrade paingon sa purgatorio. Hay na. Kay ang purgatorio, igang na lang kay aircon ra may wala didto. Unya, kung mag-ampo pagkitag siyam pagyud kagabi, muhimo tas gi-require sa simbahan, ma-upgrade pag na siya, nga to first class nga seat, langit na. Higala, those are one of the most condemned teachings because they are not biblical. It's a deception in the highest level, similar to what the devil told Adam and Eve when they were tempted. Thou shalt not surely die. Ang pagtuo nga kung ang tao mamatay, ang iyang kalagbuhi pa, at nagapadayon pa pag-exist, is not biblical. Gitawag ka na sa Bible og spiritualism. Unsa may spiritualism? Ang spiritualism kanang usa ka dakong negosyo sa kalibutan karon. Sa may dakong negosyo, pastor? Kung ikaw may hinigugmang namatay, gusto ka makigsulti kaniya, duaw lamang sa medium ang espiritista. Bayri lamang ang iyang gipangayo nga $200. Kung bayran nimo ang $200, pakitaa lang sa picture sa imong hinigugmang nga namatay ug pinaagi sa rumukutum, hukus-pukus, rumukutum, abla param, birim-birim, uban sa ihang crystal ball, ug uban sa itom nga panapton nga magtabon kanimo, pagawason niya ang kalag sa imong namatay aron mag-istorya mo. Munay gingalag espiritualismo, espiritismo. And that is condemned in the scriptures, even from of old. Sa karaan nga mga portion sa Biblia, kung tanaw ninyo ang gi-condemn ka na sa Bible, ang espiritualismo, ang mga taong masakpan nga ning engage sa espiritualismo, pamatyo na sila sa katawhan sa Israel. Levitico 19, versikulo 31. Ako lang ang gidaan ninyo ha. Levitico 19, versikulo 31. Paminawan ninyo ang pinulungan, nag-ingon, give no regard to mediums and familiar spirits. Do not seek after them to be defiled by them. I am the Lord your God. Unya, Levitico 20, versikulo 27. Paminuan ninyo kung sa'y buhaton anang mga taong mukonsulta og espiritista. A man or a woman who is a medium or who has familiar spirits shall surely be put to death. They shall stone them with stones. Their blood shall be upon them. And if you read Deuteronomy chapter 18, ingon si Moises, kamong mga anak sa Dios, ayaw mong pakigambit sa buluhaton sa mga tao nga dili tumutuo, mga pagano ba? Kanang pagkonsultag mga minatay, espiritismo, kanang panghihimalad, kanang pananaw sa kalihukan sa mga bituon, gingalan natog astrology, ayaw ka muna na necromancers, masjidya, karon higala. One of the big business in the world today is what we call
clairvoyance, necromancy, kana ang mga pinulungan, soothsaying, unsa man na, muadto kag tao nga makatagna sa imong kaugmaon. Mupunit siya sa imong palad, ug muingon siya pagsulti, uy, kining imong palad, nag-describe ni Day, madato ka Day, kay kining imong kanal-kanal sa imong palad, uy, wala mo awas diri. Bana, tanaw na to, pastilan dong, bisag unsaon imong pangabudlay dong, di ka madato, kay tanaw ra nan liki sa imong palad, o, muawas gyud ang tanang matigom. Higala, ang mga tao mutuopod. Astrology, palm reading, horoscope, pastilan, kanang horoscope. Usahay igir ka ita. Pagkagunit na to newspaper, tanaw na ita. Unsa man? Tanaw na to kung sa atong kapalaran rong si Manaha. Og nag-ingon pagsulti, karong si Manaha, maoy maayong ibuhi og kapital. Kay dako imong ganansya. Muto puta na. Don't you know that every time you open the pages of the horoscope, you are about 160 million people. Kamong 160 million ka mga tao nga nagtanaw sa inyong kapalaran anang si Manaha. Pariha ka mo kapalaran yun. We are fooled. All of this are the activities of the enemy of God. And in the Bible, it is condemned. They are manifestations of the enemy, just like what he did when he was in the Garden of Eden trying to get inside the serpent. Nga mo hinungdan sa pagsulod sa original nga COVID, ang virus of sin that has swept the people around the world today. O mga kaigalaan, usaray gisgutan sa Biblia, ang tanang nangamatay kang Kristo, namatay sa unang kamatayon, matarong ug dautan, mga banhaw sila. Apan ang mga matarong muuna sa pagkabanhaw. O kanus aman sila mga banhaw. 1 Timoteo 4:16. Akong basahon sa inyo ha. Ang pagkabanhaw sa mga taong nangamatay diha kang Kristo. 1 Tesalonica 4:16 nga nag-ingon, for the Lord Himself will descend from heaven without a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Did you get that? Ang nangamatay diha kang Kristo, mamangon sila inigbalik sa Ginoo. Apan ang Biblia, nagtudlo ka na to, ug atong topic na karong gabi about millennium, nga ang second resurrection, ang pagkabanhaw sa mga nangamatay nga wa mabanhaw sa unang resurrection, first resurrection. Adto sila mga banhaw sa ikaduhang pagkabanhaw. Unsa man to og kanus aman tong ikaduhang pagkabanhaw. Let me read to you Revelation 20 verse 5. Og nag-ingon ang 20 verse 5 sa Revelation, but the rest of the dead did not come to live again until the 1,000 years were finished. Did you get that? Pagbalik sa Ginoo, the second coming, our topic last night, the angels will blow their trumpets and the graves will be opened, and those who died believers in Christ will rise into resurrection. Kita nga naay nangaabtan sa Ginoo nga buhi kung nagtinarong puta. Ato silang hangupon. Ako igir na kay kung mahitabo na nga talan-aon. Kay na ako'y magulang nga hinigugmagi kay nako, na ako'y inahan nga hinigugmagi nako. Kay si mama, sa unom kabuan pakos iyantian, nabanggaan si mama sakyanan. 6x6 ka na bitang gingalan weapons career. Apan kaluoy sa Dios, ang ligid milatay raman sa iyahang punuan sa paa ug sa tiyan, kuwa man gyud pud matayan kay og natiyan patingali buswak ang bata nga unom pa kabuan. Apan kaluoy sa Dios, ang akong inahan, wala siya naunsa. Natao pa ang bata, karon nagwalay na sa off channel. Ang bata. I mean, for me, to meet my mother again in that resurrection morning is a glorious thing. I'm looking forward to that. First resurrection na. Ang nangamatay nga matarong mumangon. Apan ang nangamatay nga dautan, kadto bitong sa buhi pa, nauntay kahigayunan nga mamati. Nauntay COVID nga quarantine, nauntay wali ang off channel, pero lingog-lingog lang, diritas baraha, total, bantay lang mong way pulis niya, diritas buwang, diritas sa bisan unsan lang, tagad-tagad, mga wali, mga pangit man ng mga magwali sa off channel. Mamatay man po na, apan dili makabangon sa unang pagkabanhaw.
adto sila makabangon sa ikaduhang pagkabanaw 1,000 years after the first resurrection. Now, why are they going to rise up again? Kita nahibaw naman ta, ang mga nangamatay nga matarong, banahon sa Ginoo, kitang naabtan sa Ginoo nga buhi nga matarong, ilalin. Uban kanila sa panganod to meet the Lord in the air. 1 Thessalonians chapter 4, verse 17 and 18. Apan ang nangamatay nga dautan, nga dito na banhawa at the end of the 1,000 years. Unsa may buhaton kanila, ato nang tunan in detail tonight when we study about the millennium. But briefly, let me give you a description. They are going to be resurrected in order to receive the finality of their eternal destination. Ato na ning gisgutan sa una, I'll repeat this now. Duhara ka destinasyon sa tanang taos yuta. Either lang malangit kita or maimpierno kita. Karon atong giplastar ang kamatuoran nga sa mga taong nangamatay na, sa atong mga hinigug mga nangamatay na. Duhara man po sila kaklase, ang butan ug ang dautan. Wapay usa nila nga naghimaya na og haleluya sa langit karon. Ni sa mga dautan, way usa sa atong hinigug mga naglangoy-langoy sa impierno karon, wala. Hay man ang nangamatay tang mga hinigugma og kaila. Tuatanan sa lubnganan. Gitagal sa Dios Juan 5, 28-29. Gitagal sa Dios nga mamangon sa pagkabanhaw. Ang muunag pamangon ang nangamatay nga tumutuo ni Kristo. Apan 1,000 years later, ang mamangon sad ang nangamatay nga way Ginoo ilang kinabuhi. Yan ang panahon ha, duharay destino. Kinabuhing walay katapusan sa nanag-alagad og nag-ila sa Dios. Kamatayon nga walay katapusan, second death sa mga nangabanhaw sa ikaduhang pagkabanhaw. Makausa pa, kining kumon nga awit sa kabataan. Akong dalhon kaninyo, apan pamalandungan ninyo ang leksyon. Ingon ang awit sa kabataan, Eternidad, eternidad, magpili ka aning duha, langit, impierno, asa ka. Higala, pagkabinata sa awit. Apan pagkasulim ni sa apil, there are only two eternities that all people in this world, all of us, no exemption, will go. We either go to heaven with Christ or we will have eternal death. Magpili ka aning duha. Akong sultihan ka. The right choice is to serve God. So prepare to meet your God. Jesus is still the answer. Christ is our victory in distress. Gentlemen, please prepare the song after our prayer. Our song will be Jesus still the answer. Magampo kita mga kaigalaan. Amahan namo nga balaan, gikalipay kay namo ang paghisgot sa kamatuoran sa Biblia. Amahan ang uban ka namo makalitan tingali ni ini kay dili man ni mao ang naandan sa among panghuna-huna. Apan pasaylo ami nga wa gyud sad mi kalibutan kun unsay natudlo sa Biblia. Apan karon nga amo nang nasabtan, dili nami mutuo nga naa may mga hinigugma nga tuan sa langit or may mga parinti or nailhan kami mga higala nga naglangoy-langoy sa kalayos impierno karon. Nasayra na namo karon ang gitudlo sa kasulatan. Ang tanang nangamatay tuadi ay sa lubnganan. Apan gitagana sila alang ni anang adlaw nga pabangonon sila sa Dios, sumala sa Juan 5:28-29. Ang nag-alagad sa Dios iyang pabangonon aron tagaan sa kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mo ila kaniya dinhi sa yuta makabangon man sad kay sila nangamatay man sad. Apan adto sila isugnod sa kalayos impierno. Tabangi kami nga mahimo sa insakto ug manggialamon nga pagpili. Ang pagpili sa dalan sa pag-alagad, ang pagpili sa dalan sa pagtuo, ang pagpili sa dalan sa paghigugmas isig katao ug pag-ila sa pagkagamhanan sa Dios. Salamat sa imong mapanindayunong giya kanamo, tagsa-tagsa kanamo ug sa among mga panimalay. Kaya among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.